Maayong gabi mga kalusyang, mga bata nangaon na oh. Iguman nila kaon, paimnon na ako sa tambal. Non sa day? Kaon na mo, kaon na mo, kaon! Kaon! Tarog lingkod, Art! Lingkod sa na, lingkod. Kaon na mo, kaon. Ako sa dre, nagluto sa ko dre o kanang buwad na. Paig ng buwad. Paig ng buwad na. Palit akong sabaw eh. Asa ang sukli ral? Ng mga bata o nangaon na o. Kani siya gilantan. Kana siya gilantan. Kani siya gilantan. Kani siya kalantanon po sa ni siya ay kani ay. Painom na kong tambal daan kani sirakrak kani. Kani siya gilantan, kani gilantan. Kani wala ni silante kay naayo naman ni. Kani siya gilantan. Silang upat kani siya kay lantanon siya. Nangaon na yung mga anak sim oh, sudungan na yung mga anak oh. Ibalo ko nga di mo mutanaw sa video. Tanaw-tanawa sa video sa inyong anak. Para dili mo magsige gunahon na ko anak ko ba nga. Nikas ko. Tikasan ba eh. Okay, gumana na nila kaon guys. Gumana na nila kaon. Ako nung napainog tambal. Kaya nakapait ko tambal. Luoy kay mga bata eh. Luoy. Ako ang kawawa po. Kay nanak ko. Uy, ito na sila. Galuya pa gaya na oh. Galuya pa. Galuya pa taon. Pastas Andre, galuya. Ha? Ako rin kaon na. Hindi siyang kaon. Ako na hungitan. Ha? Oh, kay tungod nas kuan. Tungod nas tambal Andre. Nya. Mga ulang mga bata. Ay, ako dire kuan ko. Naglain man lawasan na nila kana galuyam na. Gipakaog pugos, gipugos na ako sila pakaon kay gano di man pwede nga mga tug na sila goy kaon nya. Paimnon biya na ako sila tambal. Na di na siya. Di na ka. Sure oy. Adto dito ka higda dito ka pikas kwarto ka. Na di na siya. Di na imong anak chim gilain ng lawas ni Re. Inom sa tubig dong. Kay paimnon ti kag kuan tambal. Ha? Ha? Ari diri. Ara ka diha, ganahan ka diha. Ganahan ba ka diha? Oh, diha lang ka. Kay wa mas bibil. Akong anak diri nga vlogger, wala diri. Ning larga. Ambot asa to siya. Itabang siguro to siya sa kuan. Kalamidad kay nitabang bito dito sa kuan. Diri. Sus, inuo ko. Ha? Sige guys, kay ngano murag wa jud ko ganahi mo kuan gayud kanang Mr. Storya kay mga bata galuya manggod lain kayo ba. Ato ka dito Art kakaw kay ngano naghapin ko dito Art dikas kwarto Art. Na, paimnon ko tambal sa si Andre ron. Thank you for watching guys. Ako na ipakita sa iyang mama papa.